kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuo kong kasing-kasing. Magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga akong mibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuo kong kasing-kasing. Magapasalamaton ko. Mayong adlaw sa tanan. So karon nga Domingo is celebrate may tungod sa Father's Day or adlaw sa mga amahan. So sa tanan nga mga papa, sa tanan nga mga barog nga papa sa mga anak or sa usa ka pamilya, Happy Father's Day ninyong tanan. So nato nga mga anak, like usa ka opportunity para nato nga ato silang i-appreciate sa ilang mga effort, sa ilang mga hard works, o even sa ilang mga sacrifices para nato nga mga anak or sa tibuok pamilya. Now, nining orasa tungod kay Father's Day, so maghisgot pud ta may tungod sa pulong sa Ginoo nga naghisgot sa usa ka amahan. So doon na tayo duha ka klase sa amahan mo, ang Heavenly Father or mao si Jesus Christ, and na po tayo biological father, which is nato din sa kalibutan nga doon na tayo mga amahan nga that's why nag-exist ta. So ato nga passage nini nga orasa makita sa Salmo 103 verse 13. Again, Salmo kapitulo 103, Bisaya kayo, versikulo 13. Usa lang ka versikulo nga ato nga pag-isgutan karon. Now, akong pagabasahon, kung doon na mo yung mga Biblia diha, pwede inyong pag-opinon or basahon. Nagingon din sa versikulo 13. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa mga pulong. Magampo ta.
O Dios nga gamhanan, dalaygong kanini nga orasa. Lord, daghang rason nga ikaw among pasalamatan, ikaw among daygon, ikaw among simbahon sa matag usa namo ka kinabuhi. Usa ni ana ang imong pagkamatinud-anon, ang imong grasya ug imong kaluoy nga always imong ga-extend sa matag usa kanamo. And nini nga higayon sa mong pagtuon sa imong pulong, i-open ang mga kasing-kasing. Holy Spirit, ikaw may mag-work sa matag usa namo kasing-kasing so that able may mag-understand o ma-apply sa matag usa kinabuhi ang mensahe nimo nga ipaabot sa matag usa. Among isalig kanimo ang among mga oras karon diha sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, nining adlaw is magisgot ta mahitungod sa compassionate father or like maluluyon nga amahan. Again, ang ato nga passage nag-ingon sa versikulo 13 sa Salmo 103, sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak. Maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Now, ang ato nga mensahe karon sinulat ni King David. Now, kini nga mao nga chapter is usa ka pakigsulti sa iyang kaugalingon. Nga diin and pagdasig sa iyang kaugalingon nga iya nga daygon ang Dios or iya nga gi-compare niya sa iya na experience nga ang Dios is sama sa usa ka amahan. Ug mao ni ang iyang pakigsulti sa iyang kaugalingon ini nga maong chapter nga iya nga daygon ang Dios nga amahan diha sa iyang kinabuhi or sa tibuok niyang kinabuhi tungod kay like doon na siya daghan nga mga na-experience diha sa iyang kinabuhi kung unsa ka maluluyon ang Dios diha sa iyaha. Nga gani nag-ingon siya sa previous nga verses sa atong nga passage dito sa uno magsugod nga naingon siya nga dayga ang Ginoo o akong kalag. So iyang gingnan iyang kaugalingon. Ang tibuok kong pagkatao nagdaig sa balaan niyang ngalan. Dayga ang Ginoo o akong kalag, gibalik niya. Og ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala o giayo niya ang tanan kong mga balatian. Giluwas niya gikan sa lubnganan o gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Now inmingon pagyud siya, maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masuko o puno sa gugmang walay paglubad. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato, dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala ug kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta mausab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok ug pagtahod kaniya. Now, si King David iyang gi pakita nga ang usa ka amahan og si Ginoong Hesus nga rin sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak, maluluyon usab ang Dios ang langitnong amahan ngadto sa iyang katawhan labi na sa nagpasidungog kaniya o dunay pagtuo kaniya. Now, gi-emphasize ni King David kung unsa ang usa sa pinakanindot nga kinaiya sa usa ka amahan. Now, atong makita sa atong passage nga gibalik diha or gi-emphasize pag-ayo kining word nga sa Cebuano maluluyon. Now, mao ni ang gipakita or gi-emphasize ni King David nga sa usa ka amahan like dunay nagkanilain nga makinaya. Like akong papa lahi o dunay lahi nga kinaya sa imuha usab nga papa. Or matagusan nato ka mga amahan dunay nagkanilain nga makinaya or siguro dunay mga common pod but usually lain-lain gyud. But usa sa gipakita ni King David nga usa nga diin naa sa usa ka amahan nga pinakanindot nga kinaiya is kining gitawag og pagkamaluluyon. Now kini iyang nakita nganong nisulti siya sa iyang kaugalingon or nganong kini nga mao nga chapter is kanang iyang gisulti diha sa iyang kaugalingon or iya ning gisulat tungod kay mismo sa iyaha na experience niya nga diin ang Dios is like nagpakita kung unsa iyang nakita ngadto sa iyang amahan, biological niya nga amahan ug sa langitong amahan nga diin naa ang gitawag og pagkamaluluyon. Tungod kay ngano man
si David dunay nagkanlain nga mga experience kasi natian nga bati dahil sa kinabuhi. But iyang nasinati kung unsa ang kaluoy sa Ginoo nga gi-extend ngadto sa iya. Now, unsa man dining merciful or unsa man dining pagkamaluluyon? Now, mercy is the gift of God's undeserved kindness and compassion. Or sa lain nga definition, the compassionate treatment of those in need, especially when it's within one's power to punish. Now, ang mercy nga gipakita sa Ginoo is like usa ka gasa sa Dios nga like dili unta deserve ihatag sa katawhan. Or mismo sa kinabuhi ni King David, dili unta deserve niya nga madawat, dili unta deserve nga i-extend sa iyaha ang kaluoy sa Ginoo. But luyo sa iya nga pagka masalay po natubangan sa Ginoo na sinati gyapon niya. Now, unsa man ang hinungdan or unsa man ang rason ngano nga ang usa ka tawo or ang usa ka amahan is mubati man og kaluoy ngadto sa usa ka tawo. Na usa sa mga rason nga kita mubati og kaluoy ngadto sa tong usa ka tawo tungod kay like himuon nato nga affected ta kung unsa ang hitabo sa iyaha. Or like ato ang gibutang ang ato ang mga tiil ngadto sa iyaha usab. Like ang iyahang na experience gifeel na to nga ato usab nga na experience. And kana usa sa mga rason nga maka-feel ta og kaluoy ngadto sa atong isig ka tawo. Ug kana iyang nasinati ngadto sa Ginoo diha sa iyang personal nga kinabuhi. Now, dunay gi-emphasize si King David nga upat man to but himuon lang natong duha. Dunay duha ka butang nga ato ang paghisgutan nga under sa pagka-merciful or under sa pagkamaluluyon nga na-experience ni King David towards ngadto sa Ginoo dahil sa kinabuhi. Una kining pagka mapinasayloon or pagpasaylo sa iyahang mga sala. Now, usa na sa mga na-experience ni King David after sa iyahang nabuhat nga mga sayop and usa sa mga noon kaayo nga mga kapakyasan nga nabuhat ni King David is ang iyahang like immorality. Katong iyahang nakighilawas siya ni Bathsheba. Unya lain pod ang iyahang pagpapatay sa banan ni Bathsheba. Like kana lang atong i-highlight nga mga noon kaayo niya nga nahimo. Like kung atong tan-awon is like big deal na kayo nga mga sayop. And atubangan sa Ginoo ang mao nga kapakyasan nga nabuhat ni David like dili ikalipay sa Ginoo. Og dako nga kapakyasan, dako nga kasalanan atubangan sa Ginoo. But unsa man ang nahitabo or unsa man ang diha sa kinabuhi ni David. Luyon ni atang tanan nga iyahang nasinati, luyon ni anang tanan nga iyahang kapakyasan atubangan sa Ginoo. Like iya nga na-experience padayon ang pagpasaylo sa Ginoo. That's why mingon siya siyang kaugalingon nga daiga o akong kalag ang Dios. Kay nga naman bisan siya makasasala atubangan sa Ginoo but ang kaluoy sa Ginoo gipasinati ngadto kaniya. Ang pagpasaylo sa Ginoo gipaabot ngadto gihapon sa iya. Ug mao na diha mismo siyang kaugalingon iya nga gi-express ang iya nga pagpasalamat, ang iya nga kalipay nga gipakita sa Ginoo nga kaluoy. Now, si David iyang gipaubos siyang kaugalingon atubangan sa Ginoo, nakigsulti siya sa Ginoo, ug gidayeg niya ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi luyo sa iyang kapakyasan. And like sa ato ang mga biological father, like ato makita nga usa-usab sila nga dunay mga kasing-kasing nga andam mo pasaylo sa mga anak. Like sa ako personally, na-experience na ko nga nay mga failures nga mabuhat sa akong papa, but akong nakita or na-experience nga willing siya nga nagpasaylo. And
Siguro dili lang kay sa ako sa inyo ha, nga mga amahan, tungod kay ngano man, how many times man ta nga nakahimo og sayop ngadto sa atong mga papa. Like ngawat og kwarta or nangawat og sinsiyo sa ato nga papa. Or like nakasata og mga gamit sa balay, nakabuak ta og unsa man nga butang nga like importante kayo para sa ato nga papa. Nya na kuan na to, nabuak na to or na damage na to. How many times man ta nakahimo ana? Or like nagdisobey ta sa ato nga papa or wala ta nag-follow sa instruction sa ato nga papa. Siguro daghang panahon nga nakaibuhat ta atong mga butanga. But atong makita nga ang atong mga papa willing gihapon nga nag-extend og forgiveness kanato nga ilang mga anak. Willing gihapon atong mga papa nga diin muhatag kung unsa ang ilang nasinati nga kaluoy o pagpasaylo gikan sa langit ng amahan. O ila usab nga gi-extend sa mata ko sa kanato. Mao na nga usa ka pagpakita nga diin maluluyon ang atong amahan is andam nga mopasaylo. Ang ato ang langit ng amahan nga mao sa Ginoong Hesus is dako iyang kaluoy nato. That is why bisan sa atong mga kapakyasan gipasaylo gihapon ta niya. And atong makita ang ikaduha nga under sa pagkamaluluyon is kining manluluwas. Now, una nga gi-emphasize o gipakita ni King David nga iyang na-experience under sa pagka-merciful sa Ginoo is una ang pagkamapinasayloon or ang ikaduha is manluluwas. Now, si King David, daghang panahon nga naa siya sa in danger nga mga situation. Naa sa kakuyaw nga mga panghitabo or gani padulong like duol na or bungaw sa kamatayan. Ingon na. But sa mga panahon nga naa si David sa mga makuyaw nga panahon is iyang nasinati nga naa ang Ginoo nga andam nga muluwas sa iya, andam nga mo hatag niya og protection sa iya nga kinabuhi. Nga atong makita nga bisan pa sa pagkabata ni David, iya na nga nasinati nga iya nga mama is gigamit sa Ginoo sa panahon nga dunay lion nga mo ni try pag kuan sa iya nga like kaunon ingon ana. And kana usa ka pagpamatuod nga na-experience ang kinabuhi nga naa ang Ginoo nagproteksyon sa iya. And lain pa nga atong makita sa kinabuhi ni King Saul nga tungod sa kasuya ni King Saul sa kinabuhi ni David nga ang Ginoo nag-bless sa iya or sa kadaugan nga naangkon ni David is gusto ni King Saul nga ipapatay si David. But unsay nahitabo wala nagmadaugon si King Saul tungod kay naguban og nagproteksyon ang Ginoo kang King David. Ug lain pa na sa pagig-fight ni David ngadto kang Goliath, nahimo nga nagmadaugon si David. Giluwas si David luyo sa iyahang opponent nga dako kaayo. Kana tungod kay si David giluwas sa Ginoo. Ug mauna mismo sa iyang kaugalingon. Miingon siya nga under sa pagkamaluluyon nga kinaiya sa Ginoo, iyang nakita nga gipasaylo siya luyo sa iyang kapakyasan. At the same time, giluwas siya sa Ginoo luyo or sa mga panahon sa makuyaw diha sa iya nga kinabuhi. Now, atong makita nga si King David diha sa iyang kinabuhi nga iya nga gi compare ang usa ka amahan ngadto sa Ginoo. Nga iya nga nasinati sa iya nga papa ug nasinati niya ngadto sa Ginoo nga dunay susama nga kinaiya ug kana mao ang pagkamaluluyon. Nga diin ang ato ang mga papa, ang ato ang mga biological nga mga papa or ang ning barog ingon nga papa nato nga mga anak, I know or sigurado kayo nga like willing nila nga buhaton nga maproteksyonan ang ilahang mga anak.
Now, ang ato ang mga papa tungod kay again karon Father's Day, like at least atong mahinumduman ang ilang nga gibuhat sa atoa. Nga atong matawag usab ang atong mga papa nga usa ka manluluwas diha sa atong kinabuhi nga gigamit sa Ginoo. Usa ka instrumento nga gigamit sa Ginoo nga diin kita like do natay dinhi nga kauban nato mao atong papa nga pwede mo luwas nato, pwede mo protection nato sa panahon nga nata sa dangers nga situation. Nga din ang atoa nga mga papa is sila ang gigamit sa Ginoo para kita nga mga anak ma-providean ang atong mga panginahanglanon sama sa pagkaon, ato ang mga sinina or sa tubig nga ato nga giinom. Like without sa sacrifices ato ang mga papa, without sa ilang pagpaningkamot aron ma-providean atong pagkaon, like kita nga mga anak makakaon ba ta or like makasurvive ba ta nining maong kinabuhi? Siguro like duha-duha. But mao na ang ngayon natong pasalamatan natong mga papa, ang mga tao nga nagpaluyo nato aron kita mahimo nga motubo diin mahimo nga mature and naa sa atong mga papa nga kauban nato aron atong ma-achieve ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Muna nga atong mga papa is ma-consider nato nga sila savior sa ato ang kinabuhi. Muna dako kayo nako nga abiba or pag-appreciate kaninyo nga mga papa or amahan sa inyong nga gibuhat sa inyong mga anak or gibuhat sa inyong nga pamilya. Nga diin nato usab nga mga Kristohanon ingon nga doon natay langit nung amahan. Nga diin siya daghan kaayo nga mga sakripisyo nga iyang gibuhat para kanato usab ingon nga iyang mga anak. Muna nga sama ni King David nagingon siya siyang kagalingon nga daiga o akong kalag ang Dios. Ug sama usab nato atong ingnon atong kaugalingon nga atong daigon ang Dios, atong alagaran nga matinud-anon ang Dios sa atong matag sa kinabuhi tungod sa kaluoy nga iyang gi-extend sa matag sa kanato. Tungod kay tako siya, ang ngayan siya nga atong nga simbahon. Now si David gibless siya sa Ginoo. Not directly man nga kabtangan or kwarta ang gibless sa Ginoo niya, but gibless siya sa Ginoo pinaagi sa gugma og kaluoy. Nga gani gi-mention na ni David sa mao nga chapter sa 103. And usa ka lesson nato matag usa nga dili lang kay sa tanang panahon atong tan-awon nga ang blessings is kana ra ato ang makita, kana ra ato ang mahiram, madawat. Usahay mao na ato ang mindset nga kana ra ang blessing. But ato usab nga i-appreciate ang mga blessings nga gihatag sa Ginoo nga dili nato mahiram, dili nato makita sama sa nasinati ni David nga mao ang gugma ug kaluoy. Ug kana wala lang kay na kay pasinati o gi-extend sa Ginoo ngadto kang David apil sa matag usa nato kinabuhi. Or bisan sa atong mga papa ila na gi-extend sa matag usa nato. That's why naata karon ni dako ta like nahimo ta nga hamtong, right? Like nakasulob ta og medyo nindot nga mga sinina kana usa sa pagpaningkamot sa ato ang mga amahan. Mao na nga dili nato i-disregard ang gibuhat una og labaw sa tanan sa atong langitnong amahan diri sa atong matag sa kinabuhi. Ikaduha sa ato ang mga papa dili nato ibaliwala ang ilang mga sakripisyo nga gibuhat para sa atoa, but hinuon ato nga tagaan og value ang ilang gibuhat, ato nga ikalipay sa atong matag sa kinabuhi, ato nga atong i-acknowledge ang ilahang mga gihimo ug labaw sa tanan mahimo ta nga proud sa Ginoo, proud sa ato ang mga papa. Mao na nining orasa ato nga simbahon daygon ang Dios sa atong matag sa kinabuhi ug ato ang i-appreciate ang ato ang mga biological nga mga papa. God bless kanatong tanan. Tungido ko atong ulo mag-ampo ta. O Dios, dalaygong kanining orasa, salamat sa imong pulong through sa life ni King David
nga imo nga gi-experience ngadto kaniya ang imong kaluoy ug kana diin gi-express ni David Ginoo diha sa kinabuhi ug iya nga gipaabot usab Ginoo sa mga tag-usa ka tawo ug sa matag usa namo kinabuhi until nini nga mga generation Ginoo among nasaksihan ang imong kaluoy usab Ginoo nga imo nga gi-extend sa matag usa kanimo. Salamat kay Ginoo niana ug bisan pa sa amuhang mga papa Ginoo nga imong gigamit nga instrumento aron kami ma-access ning kalibutan na makasurvive, ma-provide sa Panginoon. Continue po Ginoo mag-bless kanila, mag-restore sa ilang kusog, pa rin ka mag-uban, mag-protection Ginoo. Nga din sa tanang plano, desisyon nila sa kinabuhi, ikaw mag-una ug kauban o Dios. Lord, walay laing ngalan mapasidunggan ug mataas maulang ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huway makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuok kong kasing-kasing, magapasalamaton